Dahil usa ka lungsod, adunay usa ka tawo nga gustong magnegosyo. Wala siya motunghag seminar, wala siya magtuon ug unsay angay buhaton, gidali niya ang iyang tanang butang. Mipalit og produkto, nag-abli og tindahan, apan sa duha ka bulan napakyas na ang iyang negosyo. Nganuman, tungod kay wala siya kahibalo og siya nagdali-dali. Atong basahon ang balang kasulatan diha sa Proverbio 19. Atong basahon ang versikulo 2. Nagaingon nga igsuon, ang kalag usab kung walay kahibalo dili maayo og kadtong magadali sa iyang mga tiil magapakasala. Mao kini igsuon ang pulong sa Dios. Ang kalag usab nga walay kahibalo dili maayo og kadtong magadali sa iyang mga tiil magapakasala. Mag-ampo ta maigsuon. Dalaga na mo amahan, salamat sa imong pulong karon daw usa ka suga alang sa among tiilan ug kahayag sa among dalan. Hinaot pa nga lamdagi ang among pangunahuna, nasabtan namo ang imong espiritual nga pulong nga may makahatag kanamong kalambuan ug kalig-on kakusog sa among pagtuong pagsalig diha sa among pagpanginabuhi uyon sa imong kabubuton sa pagkamatarong o pagkabalaan. Salamat Ginoo mo kining among pagkampo dalam sa ngalan sa Ginoo sa Kristo. Amen. Kining proverbio megsoon sumala sa akong naisgutan na ang konteksto niini gisulat ni Haring Solomon nga puno sa kinaadman. Puno sa kinaadman. O kining Proverbio 19 bersikulo 2 gipadayag nga dili igo ang maayong tinguha kung walay kahibalo. Timan ina megsoon, dili igo ang maayong tinguha kung walay kahibalo. O kung magdali-dali ta, kasagaran masayop gayud kita. So gitudlo kini alang sa tanang aspeto sa kinabuhi, negosyo, makinabuhi, mga relasyon, labi na sa espiritual, bisan pa sa personal o praktikal nga pagpanginabuhi. Now niining bersikuloha dunay tulo ka puntos nga makapaklaro kanato sa aron sa pagsabot niining mensahia na akong giuluhan ang may kaybalo naas tiempo. Ang may kaybalo naas tiempo. Primero, ang kakulang sa kaybalo magapadulong sa kadaot. Ang kakulang sa kaybalo magapadulong sa kadaot. Basaw na to balik ang atong bersikulo 2. Ang kalag usab nga walay kaybalo dili maayo og kadtong magadali sa iyang mga tiil magapakasala. So mo ni ang bersikulo, ang kalag usab nga walay kaybalo dili maayo. So importante gyud isip mga Kristohanon nga magtuon ta sa pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios maoy kamatuoran. Way laing kamatuoran nga makahatag ka natong kagawasan sumala sa giingon ni Kristo sa Juan 8:31-32. Nagingon siya, unya siya miingon sa mga Hudyo nga misalig kaniya. Kung pabilin kamo sa akong pulong, nan kamo tinuod gayod nga akong mga tinunan og kamo mahibalo sa kamatuoran og ang kamatuoran magahatag kaninyo kagawasan. So importante kaayo ang pagtuon sa pulong sa Dios kay mao kini makahatag kanato og giya ngadto sa kamatuoran. Daghan ang nagapadayon sa kinabuhi nga walay giya gikan sa Dios. Wala ang giya. Dili ang atong emosyon, dili ang atong pangunahuna, dili ang mga malimbawt atong balhibo aron kita mahatagan og giya, dili. Kung dili adto tas kabubuton sa Dios nga iyang gipasulat. Unsa may kabubuton sa Dios nga gipasulat? Ang iyang pulong. Tanawa, nagaingon sa Salmo 19, 119, versikulo 5, nagaingon megsoon, ang imong pulong, ingon si Haring David, ang pulong kuno sa Dios, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil. So makaiwag yun sa ating tiil,
asa talakan sa tuo ba, eksakto ba, diretso ba o atras ba. Unya nagingon og kahayag sa akong alagianan. So ang usa ka lamparahan mo nay mag-iwag sa atong tiilan. Unya ang kahayag sa unahan mao kana ang maghayag sa atong alagianan. So importante kaayo nga doon tay kaalam, doon tay kahibalo sa pulong sa Dios. Kay ang kakulang sa kahibalo magapadulong sa kadao. Ikaduha, maigsuon, sumala sa atong teksto, ang pagdali nagdala og sayo. Tanawa, versikulo 2 sa atong uh, teksto, ang kalag usab nga walay kay balod dili maayo o kadtong magadali sa iyang mga tiil magapakasala. Makahatag yun natong sayo kasaypanan. Now, dili lang kay kasaypanan sa atong paglakad kundi sala gyud, paingon gyud sa sala. So ang desisyon nga walay pag-ampo o paghuna-huna unsa man kasagaran sayo. Maayo og lamig yun nga mag-ampo ta diha gyud pinaagi sa puno sa Dios may atong pangayoon. May atong iampo aron kita dunay iwag, dunay kahayag sa atong alagianan. So kasagaran kung wa tay kaalam pag naatas pagdali-dali o ang pagdali nagadala sa sayo. Kinahanglan nato ang paghulat sa kabubuton sa Ginoo. Ibugbot pasabot ang paghulat nagsuon adto ta magpangita adto ta mo ampo sa pulong sa Dios unsa may imong pagabuhaton karong adlaw. Asa ka man lakang aribaswa, aribas tuo, diretso ba umuatras ta. Kinahanglan gyud ang pulong sa Dios mo'y mag-iwag sa atong mga tiilan. Kay kung magdali-dali ta, magdala lang yun kini og kasaypanan. Ikatulo, maigsuon, ang maayong tinguha, kinahanglan giuyunan sa Ginoo. Giuyunan sa Ginoo. Kinahanglan naagyod, klaro gyud sa pulong o kabubuton sa Dios. Kung atong basahon ang atong bersikulo, Proverbios 9:2, na nagpasabot niya na, nagaingon, ang kalag usab nga walay kahibalo dili maayo kinahanglan naata sa Dios o kadtong magadali sa iyang mga tiil makapakasala kay wala ta sa Dios. So ang maayong tinguha kinahanglan giuyunan gyud sa Dios. Dili igo nga buutan ka, maayo kang laki, dili lang maayo nga buutan lang ta. Ang atong mga tingnuha kinahanglan uyon sa kabalo o kabubuton sa atong Ginoo. Kaya nga man, pakyas yun ta. Kaya nagaingon ang John 15 verse 5, atos kinuhian, sabi, kay gawas kanako, gawas kang Kristo, wala gayon kamoy arang mahimo. Di man kung gawas ta sa Dios, gawas tas kay balo sa Dios, wala gyud tay angay nga mahimo. So, sa may aplikasyon natin kinabuhi ni, may igsoon. Primero, sa pagpili og trabaho o sa negosyo o unsa may atong pagapilon, piliong kinahanglan ang pag-ampo. Pinasikad sa balang kasulatan nga atong nahibawan, atong nabasahan. Kinahanglan ang pagpangayog tambag sa Dios. Kunya ang Dios di na ba musulti sa atong audible, di ba wala may audible voice sa atong dunggan, kundi pinaagi sa iyang pulong anha nato makita ang iyang mga tambag alang kanato nining adlaw. So mo na primero ang pagpili og trabaho o negosyo unsa pa man kinahanglan dunay pag-ampo. Kinahanglang mangayog tambag gikan sa pulong sa Dios. Ikaduha, sa pagpangita og partner, kung ikaw ulitaw, o ikaw babae, dalaga o gusto niyo nang mag-asawa, bisan pa sa negosyo o labi na sa kinabuhi, ayaw pagdali mao gina. Ang pulong gyud magsulti, maghatag og giya, hayag sa imong tiil, ayaw pagdali og lakang. Ikatulo, na aplikasyon sa kinabuhi. Sa spiritual nga kinabuhi, kinahanglan og kahibalo sa pulong sa Dios. Dili lang sa atong mga pagbati, atong emosyon. Kasagaran ang emosyon mo ni makapawagtang kanato o ang pulong sa Dios may makahatag nato og kadaugan sa tanan. So, maghatag tag pahimangno karong
ura sa megsuon. Primero, ayaw pagdali sa imong kinabuhi. Bisan usang aspeto sa imong kinabuhi, ayaw gayud pagdali. Paghulat, pangayog tambag gikan sa pulong sa Dios o pag-ampo. Ikaduha, ayaw paglakaw sa dalan nga walay kahibalo. Ayaw paglakaw sa dalan nga walay kahibalo. Sa unsa? Sa kabubuton sa Dios. Asang kabubuton sa Dios? Sa iyang pulong. Mauna ang iyang kabubuton. Nga naman, kay kung magadali ka, posible nga imong giuna ang imong kaugalingong kabubuton, dili gayud ang Dios. Busa may igsuon ti man ang may kahibalo naas tiyempo. Makamputa may igsuon. Salamat Ginoo sa imong pulong bisan pa sa makadiyot namo nga pagpaminaw o pagtuon. Kini kahayag yun sa among hunahuna kay balo sa among mga kasing-kasing kung unsaon namo pagdaog, unsaon namo pag-success sa unsay among buhaton kinahanglan naa gyud mi sa imong pulong pag-ampo o pangayon tama. Bisan pa sa mga katawhan nga wala pay sigurong kaluwasan sa iyang kinabuhi, kinahanglan paminawan niyang pulong kaysa pulong nga ginawali ana kunsad ana magikan ang grasya nga pagtuo diha sa kaluwasan. Kini among pag-ampo sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.